So, ano sa amanday ang adlaw or ang adlaw sa Ginoo or proklamasyon sa adlaw sa Ginoo nga kung diin gipagawas ta sa gitawag og kasalanan o kanang adlong Domingo, St. Matthew chapter 28 verse 1 and tawag in 9 and 16 kay kanang adlaw proklamasyon kana sa kadaugan ni Ginoong Kristo against death, against sin. So tungod niya na kung magpahulay ta sa adlawng gitawag og Domingo o magsimba ta sa Ginoo o sa Dios sa adlong Domingo, pagpadayag ka na nga ato ang giproklamar ang kadaugan ni Kristo batok sa sala o batok sa kamatayon. Sumala pa ni Propeta Oseas, ingon pa niya, nangalaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Pulong kira sa Dios ang gilitok ni Propeta Oseas nga nagpasabot nga daghan kaayong katawhan sa Dios mga laglag tungod kay lack of knowledge concerning sa Dios nga ato ang gitawag o gituuhan. O kana nga prinsipyo o kana nga pagtulunan applicable until now. Nga naman kay daghan kaayong mga Katoliko nga ngalaglag, daghan kaayong mga Katoliko nga nangatagak tungod sa kakulang sa kahibalo. Mo nang ampay kaayo sa mga amigo nato nga mga tagak ug mga sulpot, di ba? Sagad sa ilang magipangtudluan mga Katoliko nga way hanaw sa pagtuong Katoliko. Manakitang mga Katoliko karon sa nakakita nagtan-aw ni ining ato ang tawag ining video, challenge na nato nga magtuon tas tong pagtuo kay usa sa pamaagi nga makasud tas langit kanang pagkasayod mahitungod sa Dios nga atong gituuhan ug atong gisimba. Kanang Sabat nga nakasulat sa balaang kasulatan way labot ang mga sektang gipangtukod og mga Amerikano ana. Nga naman kay agyan Judaism ang gihatagan, dili man mga Amerikano. So kinahanglan i-celebrate ang maong Sabat according sa Jewish context mo ng Ginoong Kristo, tungod kay Hudyo man siya, tungod kay ang relihiyon sa iyang panahon Hudyo man, o Judaism rather. So mo nang muadto siya dito sa tawag ining sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Kay Hudyo man siya. So naturalmente okay na para siya kay customary man na ambot pasabot ilahang nabatasan kumbaga tungod sa ilahang gitawag og relihiyon. Pero kining tawag ining mga amigo nato nga mga tagak kining mga amigo nato gipangtungkod nila Ellen G. White, may labot anang tawag ining urmohaom sa customary o sa custom ni Ginoong Kristo aron mamahimong customary pud na para sa ilaha nga magpahulay sila sa adlaw ipapahulay nga dili man sila apil adto. And at the same time nagtukod man sila og ilang kaugalingong pundo nga gitawag og Seventh-day Adventist, dili man Judaism. So mo pasabot kanang tinuod nga Sabbath keeper sa Biblia, Judaism. Kining mga gipangtukod no mga Amerikano nga mga kuno nagpaila nga Sabbath keeper, ngay mga piki na sila. Og ang ilahang pagpahulay sa adlaw ikapito, Americanized, dili tawag ining biblical. So mo na nga bisa pagkapila na sila moangkon magpabili ang kamatuoran nga piki gining maong mga tawhana. Dili gyud na ang ngayon nga supakon kung naatay dako nga tinguha nga maghatag ta, mag-offer ta og halad o mag-offer ta og kwarta para sa Dios pinaagi sa iyahang gitawag og balay kung sa ato pang panahon karon mauna ang simbahan kun iglesia. Pero dako kay kung supak kung ang nangayo o ang gitagaan sa maong kwarta o ang nidawat sa maong kwarta way koneksyon sa Ginoong Hesukristo. Ngano man kung mudawat manggugkaan ng butanga kanang ang atong intention mo halad to sa Dios nya pagkahuman ang nidawat way koneksyon sa Dios. Pagpangilad man gud na bisan pag unsaon nato na og kana bitong tuwad balintong ang pagsabot or panguna-huna, pagpangilad man gud na kanang mudawat ka og kwarta nga para sa Dios niya ikaw wa ay koneksyon sa Ginoong Dios, connected ka sa mga Amerikano, connected ka sa inyong mga founders, di ka connected kang Ginoong Jesucristo. Muna ako kung ako membro ana mga pundok sa sulpot ug tagak, di ko mohatag oy ngano man hinaguan ako ng kwartahan niya pagkahuman ako lang ihatag dito sa ako ha, pero wakoy tawag ining pagbuot kung unsa man ang inyong nagustuhan, pero ako mohatag ko og kaning kwarta nya kabalo ko nga dili na sa Dios nya gigamit lang ang pangalan sa Ginoong Dios. Pagpangilad na ako'y nabasa nga comment sa comment section nato sa usa sa ato ang mga reels. Ingon pa nila ang simbahang Katolika grabe raw kuno pagpagwarta kay taga-bunyag daw, pag naibunyag bayaran daw, sumala pa nila. Pag naikasal bayad na pod, pag-ampo sa mga nangamatay bayad na pod. So actually ang gitanaw nila kanang ginaingon nilang bayad, pero actually dili mo na bayad.
Ngano man kay di mga to mabayad ng grasya. Kanang grasya nga madawat sa bautismo, kanang sa misa sa mga patay, kanang gitawag og sa kumpirma, dili man na mabayaran. Kanang amo ang gihatag sa simbahan, kumbaga pahinungod ba, kumbaga. Pero kumingon gud sila og bayad, sige sakyan na lang nato. Granting without admitting nga bayad kuno. Sumala pa nila. At least kasara, di ba? Kasara man ta magpabunyag, so kasara pud ta buhatag, kasara man pud ta magpakumpirma, kasara pud ta mo. Tawag ini nga buhatag. Unya kini pagpamisa sa mga patay, ganti nga magpamisa ta once a year o kasara sa usa ka tuig. Oy compare pud nato sa mga tagak sa January na ay 10%, sa February 10% again, hangtod na maabot og December, taga bulan yan 10%. Unya kung pila ka katuig nga ilahang membro, maupod na ang imong ihatag nga 10% nila. So question, kisa may nang wartaron, di katoliko. Kami gipong wartahan, luoy kay mo. Diya sa balaang kasulatan, kining mga mini nga mga magtutudlo, moabot sa ulahing mga adlaw. So sa pagsulti ni San Pablo nga moabot sa ulahing mga adlaw, dili gyud na sa iyahang gitawag panahon, kundi dili sa umaabot pag yun. Nya kanang mao mga tawhana musulpot lang nagkalit ug again wala na sila koneksyon sa gitawag og mga apostol. Unya naa na sila himuong dakong milagro. Ang dakong milagro nga himuon ni anang maong mga tawhana kanang gisulti ni San Pedro. 2 Peter chapter 2 verse 1 to 4. Kanang giingon ni San Pedro ba nga kining mga tawhana manapi kaninyo. So kung daghan na dato anang gambling tawag in business, mahimo silang gambling lord, na ay drug lord. Kinipot silang mga tawhana, ang tawag ini nila, praise the Lord. Kay gihimong kapital ang pulong sa Dios aron, kabaw na mo ang sumpay. Okay? Ining pundok sa itong mga higalang mga sulpot ug tagak ba, ilhan jud kayo nga walay koneksyon sa divine being. Sa hinungdan nga, di ka makadungog nila nga na ay mga supernatural or divine apparitions or interventions nga mahitabo o nahitabo sa ilaha. Sa hinungdan na kanang maong mga punduka manggod, tahora manggod ang katukod. So kung tahora ang katukod, purely physical, purely material ragyod ang ilahang maasahan niya ng maong mga punduka. Unlike sa simbahan Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, sama sa Israel kaniadto na ay mga divine interventions. Masabta nato nga ang maong community, ang maong gitawag society na ay koneksyon sa Ginoong Dios nga mo'y maglalalang. So tanawang simbahan Katolika, grabe mga milagro na ay mga butang even ang siyensya dili maka-explain ni anang maong tawag ining mga panghitabua. And ang pinakanindot nga mahitabo magud niya kay daghan kaayong mga conversions, mga makasasala na himong gitawag santos ingon ana, pero gining mga sulpot o mga tagak puro lang self-proclaim. Ang mga nahitabo sila kanang conversion nila puro lang self-proclaim nya pagkahuman ang sentro ang ilahang kaugalingon. Luoy gyud ning atong mga higalang mga tagak o tanawa pangayuan og ebidensya, di gyud makahatag og ebidensya, puro lang gyud mugna sa pangunahuna. Or kana bitang maghimog konklusyon ba nga wala bitaw insakto or tama nga basihanan sa ilahang gihimong konklusyon. Napa sila'y paatik, napa sila'y tawag ining pang kana bitang pangpabuhi loob ba nga ang simbahan Katoliko kuno pagano kay nagpasan-pasan daw kuno ribulto. Kay practice daw kana sa mga pagano kanang pag bit or magposisyon og ribulto. Nga nang wala man nagitawag ang Judaismo o pagano nga ang mga Hudiyo kaniadto nagpasan-pasan ng ribulto. Ila paging posisyon limang kag si David sayaw at tubangan ni anang moong ribultuha. Anong wa magud sila kasaway og pagano ng mga Hudyo, anong Katoliko ra magud ilang kalaban nga naman kay tilasan mo murabag ka na di mo kadawat sa kamatuoran ba nga kanang inyong mga rason walay insaktong gitawag og basihanan. Ang mga isete kaniadto nagbitbit og mga ribulto, nagposisyon og mga ribulto. Ang simbahan Katoliko nagbitbit og ribulto, nagposisyon gamit ang tawag anang ribulto. O di pareho. So kung mingon mo ang simbahan Katoliko pagano, dapat imo po ninyong Judaismo nga pagano po mo. Nya mahog na nga di na mo to Biblia.